ko si Ella. Deboto ko ni Senior Santo Niño for many years. In every trial and difficulty, I have always turned to him with complete trust. Karong bag-o, naka-experience ko og talagsaong paghitabo nga nakapasamot paglingon sa akong pagtuo. Akong anak nga lalaki, estudyante sa college, nipahibaw na ako nga usa sa requirements sa iya pag-apil sa ilang college intramurals mao pag-submit og electrocardiogram ECG result. Ganahan ko sa requirement kay ang health ug safety sa mga athletes angay magyong unahon. Uban sa iyang teammates, akong anak ni paubos og ECG procedure sa usa ka medical clinic. Dili sa ospital nga gi-recommend sa doktor sa eskwelahan. Tingali gustong makabarato kay almost 1,000 pesos man sa bayad sa ECG. Pagawas sa results, nag-uul akong anak kay gimarkahan siya og abnormal ECG. Basketball ba yun ang iyang passion? O ang possibility nga di siya mapaduwaon nakapaluya sa akong anak. Ako sa nahadlok tungod sa possibility nga dunay heart condition ang akong anak nga walang namo mahibaw eh. Isip inahan, nahadlok ko. Labi na nga siya akong kamanghuran. Anang gabi una, niluhod ko ang nangadji at tubangan sa altar ni Senior Santo Niño. Naghilak ko nga nitugyan sa akong anak ngadto ni Senior Santo Niño. Doon sa ko'y problema sa panglawas sa nangagi nga mga buwan. Kaduha ko na aksidente last year. Abril sa niang gintuig, gipaubos ko og knee fixation surgery kay na-slide ko sa sawg ug nabali ang bukog sa akong tuhod. Pagka-Agosto, nag-hip replacement surgery na sab ko kay nahagbong ko ug dako kay damage sa akong hawak. Nasukod gyud pag-ayo ako agwanta tungod ini mao mga panghitabo. Mao na nga nangilaba ko para sa akong anak. Senior Santo Niño, please do not allow my son to suffer from a heart ailment or any ailment. I humbly beg you for your mercy. I place my complete trust in you. Nakatuog ko at tubangan sa among altar na puno sa mga imahe ni Senior Santo Niño. Pagmata na ko, nakahukom ko pagkuha og second opinion gikan sa mas kasaligan nga ospital. Nisaad ko ni Senior Santo Niño nga kung maayo ang resulta, ako pakisawan ang iyang kaayo o kaluoy sa uban. Sa iyong buntag, gidana ko akong anak sa ospital para sa mas makuti na cardiology evaluation. Samtang napadumi sa ospital, akong giigpasaligan akong anak na bisan unsay resulta, amo dawaton ang pagbuot sa Ginoo o mangita mig doktor nga makatambal niya. Gipahinumduman ako akong anak na ang Ginoo manggiluyon ug si Senior Santo Niño ang among kanunay dangpanan ug kalig-on. Pag-abot na mo sa ospital, at tuming espesyalista, gi-review ang ECG results. Ningon ang doktor nga ang abnormal ECG finding tungod to sa technical error. Matod sa doktor, nahitabo to kay ang equipment overused or improperly calibrated. Ningon akong anak, posible dok, kay siya'y katapusan na kuhaan sa ECG. So, posible na overwork na ang ECG. Naniguro ang doktor paghimog proper examination. Ipasalig ang doktor, human sa examination, that my son's heart was perfectly healthy with no abnormalities at all. Praise God. Praise the Holy Child Jesus. Atong higayuna ni awas ang akong kasing-kasing sa pasalamat. Gihikap na ko ang akong gamayng imahe ni Senior Santo Niño nga akong danon sa akong bag ug hilom ko ng pasalamat niya. Kamaayog yun sa Ginoo. Tungod ni Santo Niño, we experience His compassion, protection, and unfailing love. Kining experience nakapalig-on sa pagtuo sa among pamilya ug nakapahinumdum namo nga in times of fear and uncertainty, we need only to trust and surrender everything to Him.